Balik ko na ko ha. Matod pa ni Mayor Mike Rama nga Joey Baclayon na ako sa imong kilid. Dipinsahi imong kaugalingon. Ha? Kay dipinsahan ti ka basta naalang ka sa insakto, naalang ka sa kamatuoran o matod pa ni Mayor Mike Rama. So dili niya tangtangon si Joey Baclayon bisan pa man sa panawagan ni Konsehal John Alcover. Ha? Ningon si Mike Rama nga Joey Baclayon dipinsahi imong kaugalingon na ako sa imong kilid. Ha? Na ako sa imong kilid basta naalang ka sa kamatuoran. So dili ti katangtangon pero dipinsahi imong kaugalingon. O nya mensahe po ni Mike Rama ngadto kang John Alcover, matod pa ni Mayor Mike Rama, John Alcover, better be sure because for me no one is a secret. Matod pa ni Mayor Mike Rama, dili lang ta gubanay kay dili man ko muguba. Pero I will stand for what I believe, what is right. So sa ato pa, nagtuo gyud si Mayor Mike Rama nga insakto si Joey Baclayon. Mga kabombo, kay matod pa ni Mike Rama, I will stand for what I believe, what is right. So mubarog si Mike Rama sa iyang gituhuan kung kinsay o unsay insakto. So sa ato pa kay di man tangtangon ni Mike Rama si Joey Baclayon, so laktod pa kay istorya mas nituo si Mike Rama ngadto kag Joey Baclayon mga kabombo. So mas gipabarog, mas gipaboran ni Mike Rama si Joey Baclayon nga si Joey Baclayon naara pirmi sa iyang opisina. Wala mo tuo si Mike Rama ni John Alcover nga si John Alcover taga Bukid na. Pirmi na mutungas nga tos Bukid bisita sa mga mag-uuma, mga kabombo. Gipaminaw niya ang mga yangungo sa mga mag-uuma. Si Baclayon di man ni musaka nga tog Bukid, dili man ni makit-an sa mga farmers, mga kabombo. Mao na nga wa maka-address si Joey Baclayon ogon sa mga panginahanglanon sa mga mag-uuma ngadto karon sa kabukiran, mga kabombo. So laktod pagka-istorya, mas gipaboran ni Mike Rama si Joey Baclayon kaysa ni Konsehal John Alcover. Diin man na sa una si Joey Baclayon ngadtong pagka 2016, 2017. Sa dihang dunay seryoso kaayo nga death threat si Mayor Mike Rama, ilabi na nga katulog yun kini, gihinganlan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si Mike Rama nga usa ka drug protector. Kasagaran sa mga gipanganlan ni Duterte, kaniadto nga mga drug protector kay nangamatay jud. Maayo gani kay si Mike Rama kay buhi pa hangtod karon. Bonus na lang na nga hangtod ron buhi pa si Mike Rama. Sultian ko kamo. Sultian tamo, kung dili patungod sa akong amigo nga pulis, hagbay raunta ni si Mike Rama. Balik ko na ko ha, para ma-emphasize ba. Sultian tamo, kung dili patungod sa akong amigo nga pulis, hagbay raunta ni si Mike Rama, mga kabumbo. Mauunta ni ang iyang ibutang sa iyang utok. Mauunta ni ang isilsil sa utok ni Mayor Mike Rama kung si kinsa ang mga tao nga nakatabang niya sa panahon nga daon kaayo siya, mga kabombo. Murag nakalimot si Mayor Mike Rama. Murag nakalimot naman si Rama kung si kinsa ang mga lunod patay kayo niya panahon nga dili na siya mayor human gipildi siya ni Mayor Tammy Osmeña niadtong pagka 2016. Sa diyang dili na mayor si Mike Rama, unya ginganlan pa jud siya drug protector, ang mga tao mahadlok moduol ni Mike Rama, hasta iya mga parinti, mahadlok moduol ni Mike Rama, kay mahadlok madamay, ang iyang mga amigo, mahadlok moduol ni Mike Rama, kay mahadlok madamay. Kanang iyang mga department heads ron, asa man na sila kaniadto, mahadlok na sila moduol ni Mike Rama, kay mahadlok madamay. Kana si Langga Malo ni Mike Rama. Kana si Malo Mandanat Rama. Kanang iyang asawa, proven and tested, yun na, loyal yun na ni Mike Rama. Kaya bisan asa si Mike Rama, kuyog-kuyog yun na si Malo. Mao na nga nagkauyab sila, nagka-developay, nagkauyab hangtod nga gipangasawa ni Mike Rama. Kay wife material man pod si Malo Mandanat Rama. Kay ang loyalty di ma-question, wife material. Moatiman gyud ni Mike Rama, mga kabumbo. So mao na nga nagkadayon gyud silang duha. Si Konsehal John Alcover jud in town, mao'y nagsigig kuyog-kuyog usab ni Mike Rama kaniadto sa iyang mga higala. Dagan og mga amigo si Mike Rama, apan diin man sila sa panahon nga dunay death threat si Mike Rama.
Wala, nahadlok sila. Mao na nga si Alcover ginganlan og way kulba. Tinuod nga amigo unya way kulba. John way kulba Alcover. Kay wa siya kulba mo kuyog-kuyog ni Mike Rama bisa pag ambuson sila. Bisa pag maambush sila. Kuyog si Mike Rama, wa mahadlok si Alcover ana. Bisan asa mo adto si Mike Rama soroy sa kabukiran, paghihimamat sa mga tao, gimension sa Mike Rama nga drug protector, si John Alcover wa mahadlok. Kuyog yun siya ni Mike Rama. Lunod patay yun siya. Siya rin in town, maoy sige kuyog-kuyog ni Mike Rama sa una, aside ni Ma'am Malu, Mandanat Rama. Aside ni Ma'am Malu, kay Ma'am Ginaya, nahog na itong sekretary ni Mike Rama or personal assistants magkaan niya sa una, before sa nagkauyab, kaya ni ang si Alcover yun, may kuyog-kuyog ni Mike Rama, kaniad to mga kabombo. Unya ogani ang mga kauban ni Alcover sa grupo nga guardians mao'y gihimong bodyguard ni Mike Rama. Walay pulis si Mike Rama nga escort kaniadto sa dihang dili na siya mayor mga kabombo. Risgo kitong panahon na magkuyog-kuyog kang Rama. Unya maambush si Rama, madamay ka. Kay sagad sa mga mayor gipang-mention ni Duterte nga drug protector nga matay biya. Bisan pag nabutang sa peligro ang kinabuhi sa mayor. Apan si Alcover wa jud mahadlok og kanunay nga nikuyog sa mayor. Bisan pa asa mo adto. Kuyog usab ang mga guardians. Pinaagi ni Alcover gitagaan og mga bodyguard si Rama. Gihimong bodyguard ang mga guardians mga kabombo. Ang anak ni Alcover, Limar Alcover. Si Limar Alcover nagsilbing personal driver kaniadto ni Mike Rama. Sa diyang si Mike Rama, dunay death threat mga kabombo. Wa mahadlok si Limar Alcover. Wa mahadlok si John Alcover. Bisa pag na death threat ng ilang gikuyugan. Ang uban gani mga mayor, gipang sniper magani, katong gipasangin lang nga drug protector. Asa man na sa una ang mga sip-sip nga mga department heads ni Mike Rama. Sama nila ni Joey Baclayon o uban pa dira nga tila kayos lapalapa. Dapat ko yung dugang istorya di ay. Usa sa mga sip-sip kayo nga empleyado ni Mike Rama, si Attorney Colin Russell. Attorney Russell Colin. Usa sa mga pinakasip-sip nga empleyado ni Mike Rama. Nga tila gyud lapalapa. Diin man na sila sa una, nga risgo pa kayo ang kinabuhi ni Mike Rama. Karon ra man na sila nagpalapad og maayo. Karon sila nagpapapil og maayos mayor mga kabombo. Walay lain nga tinuod nga amigo si Mike Rama. Og mauna ang iya tinuod nga amigo og mulaban gyud niya, maura gyud si Konsehal John Alcover. Balik ko nako ha. Walay lain nga tinuod nga amigo si Mike Rama og tinuod gyud nga mulaban niya. Kundili maura gyud si Konsehal John Alcover. Di na nimo masukod ang tinuod nga amigo. Sa panahon sa imong kalisdanan, sa panahon sa imong kapaitan, sa panahon nga daon kayo ka, dili ka biyaan. Mao na si John Alcover. Wa niya biyai si Mike Rama mga kabombo. Bisan pa man og daon kayo si Rama nitong panahon na. Apan daw sa nalimtan ni Mike Rama kung unsay natabang ni Konsehal John Alcover ngadto kaniya. Si John Alcover kanunay makita sa mga farmers. Si Alcover kanunay makitaan sa bukid og iyang nakita kung unsay problema sa mga mag-uuma. Samtang si Joey Baclayon naara pirmi sa iyang bugnaw nga opisina og way hanaw sa iyang trabaho 15 ka tuig. Isip department heads sa City Agriculture mga kabombo. Apan bulay og lang gihapon. Panahon sting init, imbes tubig gikinahanglan sa mga mag-uuma, namalit kag fertilizer, namalit kag seedlings, unsaon pagbuhi sa seedlings, unsaon pagbuhi sa mga tanom sa mga farmers, kung way tubig ang ilang gikinahanglan, dili fertilizer. Joey Baclayon, asa man nimo gibutang imong utok ka, kuwang ka mag-usak ka dokol. Unsa kahay alas aning Joey Baclayon nga iyang gikuptan ngadto ni Mike Rama. Ngano kaha nga magduha-duha man og tangtang si Mike Rama aning Joey Baclayon, ang hangtod ron
bulay og ban lang gihapon. Si Mike Rama tuwa ni pabor ni Joey Baclayon nga bisa pag wala makasulbad sa problema sa mga mag-uuma, mga kabumbo. Di ay John Alcover nga tuwas bukid pirmi nga nakakita o sa problema sa bukid wala tuohi ni Mike Rama. Dito siya motuo ni Joey Baclayon nga naara pirmi sa iyang opisina, mga kabumbo.